Sa wadi ka, hello guys. Karong adlaw mo adto ko sa mall kay na ako'y paliton. So ako sa mong palantawon sa lugar kung saan ako nakatira. Mao ni ang lugar kung diin ako nagpuyo og aning adlaw tugnaw kayo minus 45 degree gini siya. So kinahanglan po tos jud ka kaayo kay maglakaw man ka. Ug wala man kay sakyanan, dirihas kang tugnawa pero dili man pud kada adlaw. Duna lay panahon nga tugnaw kaayo ug duna pay panahon nga bisan winter dili siya tugnaw. Kalisod baday aning first time nato mag voice over diri sa bag-ong YouTube editor. Ako pa ninggi explore kay basin og di ko ni mao og dili ko ka maoba unsa ron, wa ko kasabot unsa ni akong ginahimo. Pero karong adlaw ni adiri sa gawas ang school bus, wa ko kabalo kung kana ba siya magasundo or naay gihatod nga estudyante. Diri sa Canada ang mga sakyanan hinay gyud mo dagan kay ko magpakos og ligyas ang kalsada ug basin madisgrasya. Okay, muundang nako og yaw-yaw kay armadungganan nato ang ESMR. Ug daghang salamat sa inyong paglantaw ug ayaw kalimot nga kamo maga-subscribe sa akong channel para aduna ako i-upload sa susunod nga mga panahon. Daghang salamat. Bye-bye.